Sa unang pagbasa, ang mga Israelita ginamit ang ilang kaugalingong pagbati o rason, nakaingon gyud nga gidala ba minimo dinhi sa kamingawan aron anhi dinhi mga matay kay wa nay lubnganan didto sa Ehipto. Kay ilang tan-aw patay man gid sila ug musukol sila sa mga sundao ni Paraon, awa gislay daganan, portig yung pataya. Niya kung muambak sad sila ngadto sa dagat, nga dihas luyo nila, patay gyapon sila. Ug kamo pa kahay didto atong higayuna, mo sad na inyong isulti, patay na gid tani. Pareha karon baksin ta, naasay variant nga di na sad makuha sa atong baksin, patay gid tani. Ansawan, mo na ato isulti. Ang Ginoo lahi. Giingnan si Moises ingnang mga tao papadayuna ngadto sa unahan. Yang unahan nila kay dagat naman. Sunan ka? Dagat nya papadayunon sila. Lisodoy. Pero kay mituman man si Moises sa sugo sa Ginoo, wa man siya magpadala sa ratol sa iyang gikuyog nga more than 1 million ka mga tao. Wa man siya magpadala sa ratol. Sunang ka ng tibuok 1 million mo reklamo. Tang sabaa ka kana ganing magrally diha sa kananaang dan. Di man ganing nakaabot sila 5,000. 40 namang sabaa. Unsa na kanang 1 million kapin. Naapay mga baka, mga hayop. Pero tilisura atong panahon ni Moises ay, niya mo reklamo ang tanan. Pastilan. Ako pa ato, ningon lang ko, pangambak mo diya, mahilo mo. Saba pa to sa poultry. Pilar ko nakabuk na as poultry ng mga manok. Nagmay kay baba. Ang saba mo kayo. Kana ganing inyong baboy, padoong ninyo lawgan. Di ba? Saba ang gani. Unsa na kato niya. Dili para begitu saba nga nangayo lagkaon. Kahadlok. Baka nang sus, ratulag yun. Pero si Moises, wag yun magparatol. Relax ra siya. Kay naminaw man siya sa Ginoo, wa siya maminaw sa mga tao. Minaw siya sa Ginoo. Ingon, sige, iisa imong sungkod kay mabuak ra ng dagat. Iya din iisa. Buak na yung dagat. Pertirag yung simpula. Muna usahay kining ato mga problema. Simple ra kay ni para sa Ginoo. Unya mangayo din tag milagro. Ginoo milagrohi in taon ko Ginoo. Ana, mo nang Ginoo nalagot. Ingong Ginoo diri, sige mog pangayog milagro. Di ko muhatag ninyo milagro. Kagamay ra ng problema ha. Unya inyo pag yung pangayuag milagro. Ana. So di ta mangayog milagro hilas ra kaita nga mangayog milagros Ginoo. Nga naman sa unang pagbasa, ang Ginoo mo'y nagtanaw unsay gikinahanglan sa mga tao na ana siya'y plano daan. Ang ato na lang ang pagsubay sa iyang pulong. Kaya ang iyang pulong, mao man na ang magsulti nato. Murabag kanibang, kamo, tukod mo mong building, no? Praning pagtukod na to aning building, aning simbahan. Naamantay architect, naamantay engineer. Ang pulong sa engineer o sa arkitek mo'y sundon sa mga nagtrabaho. Katong plano niya, mo'y sundon. Igsunod ato, nindot kayo ang atong gitukod. Pero musupa ka na, patay ka, maghimo-himo kag imo, nya imong pamilagrohon ang engineer tungod sa imong binuhatan. Di madaoy mo imong engineer pati yung tanoong ka giingnan ti kang mao ni buhata mao ri imong gibuhat nya karon mangayo na kag milagro para mabalik dire. Pero gud anang muburot ang imong atay tungod kay na cancer niya palainom kay kastanan nya mangayo kag milagro para maayo ka. Nya sugo des Ginoo pag sige giinom diha. Sige kag pangayos Ginoo nga ang ako untang mga anak, ang akong mga anak mga usab utang batasan kay portigyong mutubag nako. Murag wa nay tahod sa ilang ginikanan. Unya, nganong gisigihan man ani mog kasaba atong gagmay pa na.
Sugo des Ginoo, sige kasaba, sige latos, sige higkusi. Karon nga dako na musukol na nimo, papangayoon na nimo milagro para mabuutan ang mga buangon nimong anak nga ikamay gatanom anang kabuang, kanang kasuko, kanang sig pamalikas, kanang siging pangontrol, ikamay gabutang anagod. Atong gamay pa, gitanom man na nimo silang hunahunag kasing-kasing. Nagdumot man na sila nimo tungod atong imong siging pangulata nila, siging gitawag na nato og bullying. Ikang tapulana ka, ikaw kasi gini mo, gahi gini mo ko, buanga ka, kaya biyan nimong imusmos diha, Nya ini kadako, ug musokol na nimo, ingno nakapisti ka, inatay kang buanga ka, anak ka, so ginuoy taon, nya ikaw galisod sa kaglakaw. Milagruhi in taon, mausab na ning akong anak. Ang saan pagkausab, anak? Yung Ginoo, hilasa, biyan nimo, ngayog milagro, ikay nagbuhat niya, milagro. Di ba? Ginoo in taon, milagruhi in taon ko Ginoo, haron doon ako ikabayad aning akong utang, gaabot na ning daan og bag-o Ginoo, pag milagro in taon, padauga ko aning swertes mo palit ko Ginoo og ticket, padauga in taon, inyo pang payatak-yatakan sa tiil ni San Vicente Ferrer di ana nang kon, ipahid-pahid pa ninyo sa tuhod ni San Vicente Ferrer ang imong gipalit ticket swertes buang-buang tingali ang imong buhatan. Maingon na San Vicente patiran tanong kadiha. Iapil-apil pag yung kunimo. Dito ay sa istorya akong amigong pare na ako dos lagi buta nga sa ilang simbahan na Santo Niño nga maabot as mga tao ba hibong sila nagtakilid naman yung Santo Niño. So pag abli nila daghanang ticket sa sweepstakes gipat yatakan sa kanang kuan gibutang sa laom. Doon natin nakasulti nga akong gipalugpita ng akong ticket ito daog. Aso daghanang ni butang dito nagtakilid na. Ang buto na ba ni daog atong mga tikita? Basin sa ang nangapildi na to no nya gibutang na dito. Usahay ingon ana ta ba? Kitay nagbuhat binuang ang Ginoo atong pamilagrohon. Mao na si Kristo diri sa atong ebanghelyo naghisgot siya og pulong. Ingon siya mamangon ang mga taga Ninive kay naghinulsol sila sa ilang mga sala sa dihang nakabati sila sa wali ni Jonas. Jonas ba? Kato Jonas nga propeta. So pulong nakabati sila, naghinulsol sa ilang mga sala. Yan, ingon sa siya, mubangon sa tong raynas habagatan aron pagsudya ninyo kay may bakta siyag tunga sa kalibutan porting layua aron lang maminaw sa mga makinaadmanon nga mga pulong ni Solomon. Yan ingon dayon siya hibaloi nga dinhi ni apay labaw kang Jonas og labaw ni Solomon. Pasabot na ay pulong nga angay natong paminawon. Unsa man ang pulonga? Ang pulong ni Kristo. Ayaw na pangayog milagro, paminaw sa pulong ni Kristo. Moingon gani si Kristo nga ayaw gyud pangutang, ay gyud pangutang. Ana ba? Nganong nangutang magkangangsugos Ginoo pangayo man. Ana. Moingon ganing Ginoo nga higugmaan ang nakapasakit nimo, pasayloan ang nakasala, kapituan kapito, sigihi ginagpasaylo ang imong anak. Ayaw pagsigig gumbol ana, ayaw pagsigig pamalikas diha. Aron sa sige nimong pasaylo, ang nidot sa ilang kasing-kasing, ang pagkamaluluyon, ang pagkamapasayloon. Igkadako ana, mobao sa nagpasaylo o kaluoy nimo, kay badlungon naman sa kay kaini katiguang nimo. Ingnon kang ayaw kaon anang tamis, mukaon man jud kang taas naman kay imong sugar, naputla na magani kas imong tiil. Badlungon naman sa kini mga tiguang, ay kaon anang pan na mukawat man ginukaon dito, masakpan. Nganong ni kaon ka? Ano, buot mo mamatay ko diri. Moingon sa dinya ang imo ra bang anak in taon porting trabaho, nya mao ra bay mo gasto nimo ini ka ospital nimo di na sa kadto kalihok. Mo na moingon sa mga anak, gahi ba nimo og inahana ka we? Nakasaba na nabali na hinuon. Ana ba? Sunod sa Ginoo. Ayaw pagsigig sunod ana imong pulong. Ug moingon ganing Ginoo nga ibaligya ng tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag dinhi sa simbahan. Ihatag. Ipalit ana ato mga slots.
Nganong magsige man kag puyo anang imong balay nya wa kay hatag-hatag simbahan. Nya mangayo kag milagro nga mabuhi pa ka. Oh, di oy. Ang imo lang wa paghatag din sa simbahan, sa katilingban, patay na ka. Ano man, wa man ka manghatag. Ay kamo nang hatag mog lugar sa inyong silingan o inyong gipiit sa inyong koral. O kana. nang hatag mog lugar di anang inyong yuta aron magian sa kanal nga himuon sa barangay or sa lungsod o imong gialihan, bahalag maglinaw mo diha. Problema na ninyo diha mga opisyala mo ug unsaon nanyo pagpalusot ng tubig, basta kini akong yuta kuralon ko gini ay nigpaagi diri kanal, ako ning simentohon ang inyong kanal, ining mga culverts din yung paagi simentohon ko ni buang mo inyo ning paagian akong yuta nga ako man ni wala mga inana nya iniglinaw nag mais tubig hasta siya di kaagi kay perti ng lunupas karsada mo ingon way nahimo ang ato mga opisyal, way mga bugo di ka mao nya siya gaali dito sa daan nya waday mahibawong Ginoo na. Oh, tagaan da yung kag cancer stage 4 ari din kas pari pader blessing ko pader ingon sa pari may ratag matiwas ka. Kaya ang astang pari wa masad kaagi napatay sa dintaong multicab ni asuman kay tungod ato lonop sa daan niya hibawang pari mo ni nagpuyo to mo nagali may ratag mamatay ka. Aron ikamatay nimo magnobina ta kakwarta sad ko. Hastang mananabtan makakwarta sad. Hastang mangandila makakwarta, hastang nagbantay sa sementeryo makakwarta. Karon lumos ta ng tubig imong kabuang diha. Oh, wala mo diyang nangaigo, wala mo diha. Ang importante day maminaw tas pulong sa Ginoo aron ayuhon tas Ginoo. Aron hatagan tas Ginoo sa grasya kay ang iyang pulong gamhanan porti gahom ang pulong sa Ginoo. Pag ingon pa lang sa Ginoo tungha ang adlaw tungha dayon. Naayuta, naadayo yuta, maghimo tag taw, himo dayong taw. O karon ngawa na Ginoo, porti na to makapaningot o na takahimog taw. Mura tagadaro sa amot sa na paghimo mo kay bawa na kamo sa na paghimo ang tao. Ang atong tubag sa Salmo niingon ta awitan nato ang Ginoo kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Kanang word nga himaya sabi na gahom, glory. Pwede sana siyang tawag nato og kalipay. Mo nang gilukop niya ang iyang kaugalingon. Unyag maminaw ta niya sa iyang pulong malukop sad ta sa himaya. Mo na ang mga santos nato nga gipasidunggan pulos gyud to sila gamhanan og malipayon labi na gid ni San Vicente Ferrer. Bisag patay na sila naagya pong gahom ngano man nalukop manggod nya kinsa tong mo paduol matakdan gyud muna ang pulong sa Ginoo mao may makapaduol nato ngadto niya matakdan gid ta. Nabitay niingon ako nga pader di naman gini matabang akong bana porti naman gini niyang ungua aning iyang bisyo unsaon pagka ani pader adto pader bi istoryahe base na lag maminaw nimo nako di ko ako na lang nooy paminawon. Pay siguro insultohon pa ko dito. Kinsam kang pariya ka ani din Nako di ko banto. Sa unsa may akong buhaton pader? Nako patakdi. Patakdi sa imong kasuod sa Ginoo. Suod ba kas Ginoo? Suod kay pader magsigi kog simba, di ba ka manglibak? Apanag sa libak sa pader. Wa baka di baka igihan anang imong balay kanang imong mga yuta so ay na magikuroy kihaga ni pader na magikaso kay ang pader giilog usan niya akong maguwang pader ang among kabanhinanan ana kuhao naman hinuon ako nya imong gikihan sa nako buangon ka sa ang pagtakod ana pakigsuod usas Ginoo pun-a ang imong kaugalingon sa pagtuman sa pulong sa Ginoo takdan lagi ng imong bana igtakod ana mausab ra sad na padul ilang ba nya ikaw ga connected ko kas Ginoo di inig paduol nimo didto takdan sa das Ginoo higugmaon pasayloon alagaran antuson ana ba ana
nya inyo nang buhaton. Pegi, patakdi sa nang imong mga anak sa himaya sa Dios. Kanang sigig duwag computer, tupari na o. Sige yung tupad. Ana jud kas tupad ba? Ana. Di jud ka mubiya, di ka maglungag, di ka manglaba. Ana jud kas tupad niya. Tanawa ini gutom ana ma, sukad nang adto mao sa matong sukaron sa dong ning kuyog man ko nimo, wa ko kalungag. Yang mingon siya, manong man ka maglungag siya, nalingaw man ko anang imong computer. Nindot makikatan-aon mo, nalingaw ko, ni kuyog ko nimo. Madugay ang imong anak, makaingon to, tungod din kung pagsigig duwa sa computer, wa kalungag sa mama. So kinid ang pagduwa sa computer, mapas mo ta. Apil pas mamag kapas mo. Ano ba? Maubitaw si Jesus, ni kuyog nato din his kalibutan, namatay siya tungod sa sala. So kinid ang sala, makamatay di ay ni. Mo na gitudlo ni Kristo nato, makamatay ng sala, ni kuyog siya nato aron makita nato nga ang sala di ay mupatay og buutan nga tao. Mo na ingon si Jesus, ilubong ko siyuta tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Ana, og mao na ang tinuod nga pagsunod sa pulong sa Ginoo, dili ng pagsigig yaw-yaw ngayog milagro, buhata lang ang sugo sa Ginoo. Daghan kaayong katingalahan ang mahitabo. Ang tan-aw ni Jesus sa mga tao pag-abot niya din his kalibutan, mura og mga karnero nga way magbalantay. Kamo unsa ka mo karon or kita? Karnero na ta nga dunay magbalantay o parihara gyapon sa una nga karnero nga way magbalantay? Karon kita, unsa mo? Karnero nga naay magbalantay o way magbalantay? Sige, atong testingag evaluate og naabagit tayo magbalantay. Unsa may kinaiya sa mga tao nga ginganlan ni Kristo nga murag karnero nga way magbalantay? Kanabitang dali kay silang madani sa tao nga kamaong musulti unya kamaong muhimog milagro. Magsigi silang pangitaan ng tawhana. Nanagan gud sila, nanagan gatiniil ngadto si Jesus ning sakay-sakayan, sila nagtiniil dagan kay ilag yung pangitaon si Jesus, punsisok gid sila maayo. Kamo karon dili mo managan anang naay mga tao nga kamaong mo milagro, kanang inig pandong sa kamot, ayo dayon ang imong sakit. Di mo managan ana, kanang inighikap nimo kay mihilak ng image sa birhen, ayo dayon imong sakit, pasar dayon kas board, ang dili makaanak inighikap nganak dayon, dili mo mupunsiso kana. Dili. Oy, mga naong ninyo sus. Basta mo ingon gani dito blindot kayo na to dagan dayon kay murabag kana ganing gapangita ba, gapangita og security, nagpangita og healing, nagpangita og kasulbaran sa problema. Di ka maong mo relax, dili ka mao nga kana bang asa na mo secure siyang kaugalingon, di ka maong mo heal siyang kaugalingon. Mao nay karnero nga murag way magbalantay. Pero kanang tao nga relax kaayo, sama ni San Roque. Si San Roque nagdagandagan dito siya day para mangita og mutambal niya siyang sakit. Relax lang, relax. Gipriso siya siyang yuan dito so siyang balay. Relax. Hantod namatay. Relax. Oy, kamo mas stage 4 cancer lang. Hala yun. Storm heaven with prayers. Ano ba? Nya, ang sama mo ron? Relax o ratol? Di mo ratolon. Huwag naroy mo text ni mo diha nga ang inyong balay nasunog. Ang saman, pabilin ka din is misa o mudagan? Oy, mudayon kag dagan. Oy, lalo, usa. Hala, ang imong bana di ay nakitaan nga mura manig nagloko naman is kanal, mura wa naman ni kinabuhi. Padayon lang kas misa, bana man.
Pero imo ganing anak nga pinangga, ang imong anak nga pinangga gikulata sa silingan. Ala, dagan na yun, biyaan din diring misa. Di mo ana. Hoy, tubag. Ratol no. Oy, ratol kay ta. Ingnon lang ang pari nga, la, ang kulikta gikuha. Kung sa kulikta. Ratol na yun. Kisa may nagkuha, imong sa kristan, kulatahan na. Buang-buang na sa kristana. Anong giunay nagkawat ang kulikta? Mingon sa tun sa kristan, ikaw, ka mangawat. Pulos na nga ratol ba? Pulos na nga ratol. Ay, kamo kuno mga asawa, ratol mo o dili maratol kung makamatikod mong naikabit inyong bana. Maratol dili. Relax. Igor kami ngon, hala, nangabit na. Oy, porti tingali nimong laguta. Labaw na mong mga bana. Hinak ka maka discovery mo nga ang inyo ding asawa na aday kabit. Nya kana ding inikatog nimo magsige din sila istorya ato CR. Musig pakita ng ilang mga lawas. Saban. Di mo maratol mga bana. Oh, utrosan mo. Ako di jud ko maratol, madre mga bit bahala ka diha. Di jud ko maratol. Relax lang, relax. Nya kano sa man ta ma-relax? Kung ang atong isipon nga magbalantay mao gyud si Kristo. Siya mao'y maayong magbalantay. Kung siya na'y nagbantay nimo, siya na mo'y imong gisunod sa imong kinabuhi, relax gyud kaayo ka. Relax, as in relax. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang Ginoo na suko sa mga magbalantay nga mga tao nga iyang gisugo kay nagpahimos naman sa ilang kaugalingon. Kay kani manggong tao kung mao ni magbantay nato, kamong mga asawa, kamoy magbantay sa inyong bana, kamong mga bana kamoy mobantay sa inyong asawa, unya kamong mga ginikanan, kamo kunoy mobantay sa inyong mga anak, patay ng inyong gibantayan. Patay yun. Nga naman, selfish manggod ta by nature. Kita bang mga tao ba selfish? Mangandoy gyud ka nga ikaw maoy unahon, dili ang imong gibantayan. Nana, gusto jud kang ikay mauna. Nganuda jud kay kaayuhan nga makuha, selfish ta. Pero kung ang Ginoo nay nagbantay nato, nya imong giisip kanang Ginoo nato, kaning gilansang sa cross, maoy magbantay nimo, relax kay ka. Ngano man, sundon man nimo ang iyang style sa pagbantay. Unsa may style ni Kristo sa pagbantay nga nahimo siyang maayong magbalantay, nya matud pa sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Unsa may iyang style? Tubag. Wa mo kay baw? Siyaro hapit alam mo mga matay, wala niya pon mo kay baw. Ang iyang pagbantay nato, ang gigamit gugma. Gugma ba? Kanabit ang tao nga bantayan ka, unya nahigugma kay nimo, secured kay kastadan. Ngano man, magpakamatay man na para nimo. Magpakamatay yun. May kamong mga asawa rong niya din magpakamatay mo para sa inyong bana. O mupatay kung magkalisod. Binuangin niya kung buwanga ka, patyon, tagyog ka. Muana man ka? Kamong mga ginikanan nga niya din magpakamatay mo para sa inyong anak. Ha? Kusga? Naway tingong. Way siguro kamoy mo patay, siging kusi, siging hapak, siging pangasaba, patay ginang anak ninyo. Sa man? Sakto dili. Mo na. Gamita si Kristo. Si Kristo mo'y mubantay nimo, nya sunda ang iyang style. Pagka malinawon, relax kay ng inyong pamilya, relax kay ng inyong balay. Ana gid siya. Nyang pare, kung mo'y mubantay ninyo, relax mo. Ha?
Sige, palit og slot. Oh, sige ta palit og slot eh. Karon gani na nasa tay bagong gibaligya nga slot. Ang kanini ang para ibayad sa atong generator. Oh, ana, baligya. Pero relax ra kay kung nagbaligya, mopalit mo. Wa may problema. Okay ra kayo, lipay kay kustanan. Og di sad mo mopalit. Oh, relax ra sad ko kay ngano man, wa man mo ikapalit. Ana, nganong pugson man ta mo. Yang nasa kay daghang ikapalit, pero di lang yun ka mo palit. Oh, wa man kaganahay sa produkto. Oh, nanatay hope and opportunity. Ganahan mo ana. Hope and opportunity. Ganahan mo dili. Nipalit mo. Ayaw ka nang nipalit. Ang uban do kuno mahal kayo. Tay kwarta. Ana dayon. Kada lang ko an Saint Vincent's isa to? Healing strength. O kada. Masaman. Ganahan mo na. Healing strength. Ganahan. Tag 500 na. Nipalit na mo. Amay. Kaning bago. Para palitan na atong generator. Divine power and salvation. Ganahan mo ana nga grasya? Anong ito? Divine power and salvation. Kay generator man, di power. Nya salvation. Masave ta sa brownout. Oh, ana. Di atbang nga generator na to. O nya, tagpila man na per slot, 5,000. Ana, palit mo. So, hulo kamahal. Tagpila man na imong gibadli sa imong kilay. Kanang imong pagpariban na imong buhok, tagpila na. Kanang gipaputi nimo sa imong naong, tagpila na. Ha? Sige, totala ng tanan, di ba? Dako pa na ang atong kantidad. So ayaw lang sa pamadlis, ayaw sa paparlor. Nya kanang budget nimo ana, maoy ihatag diha. At least sa usa ka tuig nakahatag ka ana, at least ang imong naong na natural og usa ka buwan. Na natural ba? Kaysa kada buwan pulos na lang gina inusab ang imong naong. Hasta ng imong buhok inusab. At least ba natural ka? Usa lang ka buwan sa katuig. Kuha na naman. Kung babae ka, niya ka ng laki, pila man na ang red horse. Pila man ang beer. Pila man ang swertres. Pila budget ni mo ana. Sige. Hununga sana siya. Labi na juga ato ka beer house. Pila man ang hapyod. Mahal-mahal ang hapyod. Yes, kasuway kong daw sana. Bawaan mong kuha nila. Kausara man sa to. Kausara testing lang ba? Magitay curiosity. Buangon sa kwatong panahon na. Karon mas buang. So mao na, pasabot na ako, kung gusto kang mupalit-palit, o di siya gusto, ayaw, relax ra kay ta. Kay gugma man. Nganong pugson mantika nga I love you very much man. Di ba? Ako nang bana, mamugos din sa asawa. Umingong asawa, kapoy. Mamugos, dili. Og mamugos, buang mo na. Wa na mahigugma ni mo. Nya ka ng asawa, mamugos din na. Kung mingon ang bana, kapoy. Ha? Mamugos, dili. Otrosan mo, mamugos sa basa ng buwan. Sige, samok-samok. So, mao na. Di nga nung nahibaw ko ani kay daghan mo ko gi-counselan nga mga kuan ba pamilya. Ay lang mo kay bungot ka mo sige sa mong tutok na ko sa pader ba. Ibaw lagi na siya lagi. Daghan kog mga suod ba nya magpa-counseling man nya mahibaw man ko sa mga sitwasyon o inana mo na ako sa na siyang gamit-gamiton pero wa ko koy aktual. Wa koy aktual anay. Tuusan mo na. Pero kung nahigugma ba, andam gidtang muhatag sa maayo ngadto sa atong gihigugma, mo nang secured kayo. Nakaron ikaduha, si Kristo naggamit og gahom. Kung siya'y mubantay nato, gamitan ta niya gahom. Nya siya bayay atong magbubuhat, siya bayay atong kanang provider ba? Everything
comes from Him. Nya iya nang gamiton para nato, di ka ma-secured ana. So iyang gigamit, gugma, sunod, gahom. Ikatulo niyang gigamit nato, gamitan taniya og kinabuhi, life. Iyang i-preserve atong life. Nya giunsa niya pag-preserve? Nagpakamatay siya para nato. Nindot kay siya og kanang paagi ba, magpakamatay ko nimo aron ka mabuhi. Basta nindota na. Mo na gisgutan sa ikaduhang pagbasa ng atong Ginoo nagpakamatay aron ta mabuhi og magkahiusa. Kinsa ninyo dinhi ang mugamit nga magpakamatay ka aron mabuhi ang imong gibantayan? Kasagaran nato di ta magpakamatay oy. Kamo magpakamatay mo para mabuhi ang atong parokya? Ha? Tubag. Ihug ang tanan yung kwarta dias kolekta. So ay, bisa karon lang adlaw, practice mong patay-patay. Kanarong tanan ninyong so dias inyong pitaka ba? Isod ko no nas kolekta ko no be. Kanang practice lang kung patay-patay total, maglakaw mo pa doong sa inyo, mabuhi pa man mo ana. Pero practice lang patay-patay ginagmay. So ay lang ko ninyong sod. Perting nindota, lingaw kayo og ihap sa kolekta nga ato mga finance council. Malingaw yung ihap. Wala ka daghan ani. Ingano man yan, daghan ang nagpakamatay para sa parokya. Nagpractice og patay-patay. Ana. Muna katong biyuda ba, gidaig og maayo ni Kristo, kay kabus kay siya 2 cents dalang iyang kwarta para iyang gamiton anang adlaw. Gihog pagad niya ang tanan sa kolekta. Wa na siya kwarta, porting lipay ang Kristo gatanaw Kamo karon inigsuroy sa kolekta, malipay kang Ginoo magtanaw sa inyong gihog. Malipay dili. Nganong inyo man kung tutukag hait kayo. Kita gani dinhi sa misa practice maguni, pero inig abot gyud pamilya tuagi didto sa mga silingan sa imong mga opisina, tuagi didto ang pagpractice og pagpakamatay para mabuhi ang imong isig katao. Ayaw mo pagkusmod sa inyong naong kay haron ang imong isig katao mabuhi. Tanawa ikusmod sa imong naong, di ba kusmod da tanan, inig smile nimo awa na buhi sa datanan. Lingi ako na yung tupad be. Kuha ka niyot imong mask. Smiley siya. Sige na. Sige. Ang mo smile, mabuhi. Ang di mo smile, mamatay. Sige na. Lingi ana ba? Lingi. Smile. Morning and morning. Ana ba? At anawa, di ba na usad diha? Moingon nga siya, ila siya naong ni mo. Ano na. Kaya nga naman, di man siya magpakamatay para ni mo. Ana, haron mabuhi ka. Tagaig kinabuhi ang inyong mga anak. Smile mo sa inyong mga anak. Dong, love you. Ana, sige, padayon lang doa dia dong. Oh, sige, anak, love you. Tagaan ti karong straks. Lipay ka na imong mga anak. Kusog na ko kay na mo tulpok sa computer. Blub, naginagmayo. Ano man? Hey, na may snacks. Nya, mabuhi na sila, mamatay. Buhi, adik las computer. Pero buhi. Loo ka na kay di gyud mo tuman nimo. Loo ka, sige kulata, patay ka na. Pero sakit baya na. Mao bitaw nga si Kristo gigamit niya ang kamatayon. Mas maayo pag ako'y sakitan kaysa kamo mao'y sakitan. Mao na ang iyang paagi sa pagbantay nato. Gugma, gahom og kinabuhi. Kining gisulti ni Hesus sa atong ebanghelyo usan ka nindot kaayo nga kanibang giya aron siguro gitang malangit. Gusto ba mong malangit? O gusto mong maimpyerno? Dili no. Ako di wagi usa nato nga gusto ana nga maimpyerno, pero malangit mao gini atong tumong bisan gani kanang buangon kayo nga mamatay nga wagi simba-simba. Pamisahan yun kada gabi may lang karon pandemic kay limit ra, pero buwab misahan yun kada gabi pero sa dihang buhi pa sa musimba inig kamatay na pirming
Naas atubangan nako ang kuyaw ani rog masuko hinuon ni wala ba ni simba-simba so nag-alingog-ngogan ig magsigwali ang pari, pero ato yung pamisahag maayo kay nga naman gusto lagi kitang malangit. Pero pamasi na lang na kanang mamatay na ta nya sige pamisa bisan gani kanang paghilog nya di na magtingog ang masakiton nya sa una wa gi simba-simba di gani gimuduol og pari nya gihiloga na pamasin ra na. Pamasin ang siguro gid kaayo nga malangit ta mao gyud ang atong mga buhat nya matud pa ni Kristo, matud pa niya diri kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atoa sa langit mao ang akong inahan og mga igsuon. Nya kay si Maria nagbuhat man gyud sa tanan nga gisugo sa Dios, ato aros Maria sa langit, rayna pa sa langit og yuta. Unya kaya mga apostoles, ang mga disipulo ni Kristo nga nagbuhat yung maayo sa sugos Ginoo, sama nilang San Vicente Ferrer, San Roque ug uban pang mga santos nga atong gipasidunggan, atoan na sad sila sa langit. Naa pa ganitay dili gyud nato mga kaila, wa kita kaila ba or ato bakang kadugo nga tuan na sa dos langit kay silently nagbuhat sa sugos Ginoo. Nagilingian na imong tupad ing na nagbuhat ka sa sugos Ginoo. Okay. So, na nagbuhat ko sugo na sa Ginoo maningil ka sa utang. Ana. Sa ako nga naman jud ko maningil ter. Sa anindot di ay. Nga wa ka nagmahay nga wa ka maningil. Mahay gamay. Wa di ka nagbuhat. Nga nagmahay man ka. Di ba? Nakaron unsaon man aron dili ta maproblema sa pagtuman sa sugos Ginoo. Mo desisyon ta nga ang atong kalipay anha nato isintro sa pagbuhat sa iyang sugo. Ato bang ikondisyon ba atong kinabuhi nga ang akong kalipay naas pagtuman sa sugos Ginoo dili sa reward. Kay usahay gud kaning sugos Ginoo magbinuotan man kita no, magbinuotan. Ang asawa nga nagbinuotan unya ang bana magluib, moingon da yung asawa, Lord, unsa may sa nako, gabinuutan man ta ko, nganong naingon ani man ni akong bana, nganong imo mang iapil ang imong kaugalingon adtong buangon imong bana. Nga di man to ganahan mo tuman sa sugos Ginoo, ikaw paglipay nga nakatuman ka sa sugos Ginoo. Imong anak ni suyop na, hagbong pagyud, wa pagyud eskwela, sige eskwela pero sige sang hagbong. Yang moingon di kas Ginoo, Ginoo unsa may akong sa nga naingon ani man ni akong mga anak nga nagsige man ta kog simba, gasige man ta kog tuman sa imong sugo. Ayaw na lang pangutana diha. Siguro alang nga nagtuman jud ka sa sugo sa Ginoo. Nga wa jud ka mangusi sa imong anak, wa ka magsigig yaw-yaw, wa ka magsigpanghapak, wa ka magsigpamalikas. Og imo ganin nang gibuhatanan nga wa jud na nimo imo nang gilikaya na mga buhatang yawanon, congratulations, bahala nagmagsuyop ng imong anak dito, bahala nag-animal kay nastanan. Iya sad nang tulubagon, di ba? Unsa may sa namo Lord oy nga gitagaan maminimog pari magsigpamaligya aning slat, kapoy na magpalit aning slat. Siguro alang sad nga gikapoy ka sa pagtuman sa sugos Ginoo. Ay ano man dayeg naa na dihang parian nga sig pamaligyan ng slat. Sa kay palit-palit sa. Ano bang ugi alingog-ngugan ka sa siging pamaligyag slat nya wa sa kay palit-palit ay paglipay nga nakadungog ka sa gipamaligya. Kay basig gisugo nas Ginoo mamaligya og slat. Tulo na malanggan ini, tulo hapit na magini mahurot ang uban. Sige kitag baligyaan ay gamay na lang kuwang ang St. Vincent Healing Strength tag 500 dragon 360 na lang kabuok, 316 na lang kabuok ang available, hapit na mahurot oy nya ang katong hope and opportunity kanang matagaan mo opportunity 365 na lang kajutay na lang ana. Pero ang atong igbabayad sa generator layo pa 141 pa kuwang. Pero
ang imong kalipay naas pagbuhat sa sugos Ginoo. Mupalit gyud ka. Nabitay ni text na ako pa der, driver ako pa der sa kaning tricycle. Di lang kong sultig hain dapita kay basig inyong mabana-bana ba. Ingon siya nga na kuan jud kay ko pa der kanang imong giingon nga kanang musuway jud ko kay magsige ko no siya palit atong tag 500 tag 1,000 nakapalit na kuno siya kaduha kuno dinhi sa ato siya mo palit sa kuana pader kanang tag 5,000 pero gamay kay kog kita pader pwede na kog kada buwan mohatag lang ko og partial hangtod mo abot ang Oktubre nya kada buwan kada 30 ba to kada kinsinas hatag kuno siya partial nako pwede kayo text lang nga rin ako ang imungan nga rin ako kay ako nang monitoron wapagin mo text hangtod karon basta sige patong ikwintag mga pastilano partial 3 months 5,000 makaya ba ka na ako kay og ang imong kalipay nas paghatag imo mo sa nang planohon sa taka lang sa kagkuan wapa mo text og balik ako lang niya to pabuton kamo naamo na hunahuna muning kamot jud ka aron makahatag inig-ingon pa lang 5,000 kada slot aning divine power and salvation. Ako ba mahala di ko afford na nadayon ditso dayog ingon ana nya sayon raman unta na kung nahigugma gyud ka sa Ginoo kaysa imong kaugalingon unsaon man deprive yourself sa mga satisfaction nga para ra gyud sa imong kaugalingon kana lang kanang snacks ba para ra magidas imong kaugalingon ayaw na pag snacks kanang musakay ka og motor ngadto dong ayaw nagsakay lakaw lang nindot ana no labi na gyud og nakay ginagmay nga vanity sama nang magpariban ka sa imong buhok kapila na pariban buhok ka usa sa katuig kapila na kada 2 months di ba mo manulti awa mo kasuway kanala pa colors buhok inana kapila ka na magpahimo ibo na siyang kuhaon sud sa 6 ka buwan di na ka na magpahimo bitay ni kana ganing ni text na ko amo tinuod ba to iyang gisulti ingon din siya sugod karon pader din agyog ko mo kay driver man siya din ako magpahugas sa akong sakyanan kada nako grahe ako nay muhugas haron ang kadtong 150 nga akong ihatag sa muhugas ako dala to ihug diha sa tigumo nako kay ihug nako di palit nako anang slot nduta no hago siya og kuan hago siya og kanini ang hugas personal nga lang aron iyang ikuan iyang ihatag diri ako lang ning gihisgutan tungod kay kani manggong tao nga nahigugmas Ginoo buhaton niya ang tanan bisan pagani di na gyud niya unta makaya mao na si Moises nahimo siyang hero sa mga Israelita nagihisgutan sa unang pagbasa nabuak niya ang dagat nga pula Red Sea ug nakaagi ang mga Israelita nangamatay pag yung ilang kaaway didto mismo sa dagat tungod ni Moises. Si Moises usa ka taong sinalikway, usa ka tawo nga gilabay ngadto sa dagat or sa river. Sinagop ra in taon siya, motong nabuhi. Nya gikontrahan pa gyud, nilayas. Gipili sa Ginoo nga mahimong hero nga mokuha sa mga Israelita gikan sa ilang 400 years kapin nakaulipnan didto sa Ehipto. Siya niluwas. Gisayunan nga na ngano man kay si Moises nagbuhat man sa sugo sa Ginoo, 40 sa ngilngigag gahom gihatag sa Ginoo diha niya. Igsuon god sunang kag ang imong igsuon Ginoo. Makaigsuon gani kang Manny Pacquiao or ni President Duterte ba mura naman kag sikat kayo no sila maron mo sikat kayo ron di mo malipay makaigsuon mong Manny Pacquiao
Labi na yung suod mo nga pagkaigsuon. Lipay kay ka, ano man, mudaog lang niron aning baksingab. Nadyo ko'y ako, Sa ito pa, ang iyang gahom, maapilan yung ka. Og musikit ka niya, maapilan yung ka sa iyang kasikat, og sa iyang bahandi. Nya kayang Ginoo, mao may pinakagamhanan sa tanan, mao say tuburan sa tanan, mao say tag-iya sa tanan. Unya kung maigsuon kaniya, pastilan, ninduta. Doon na pa ba kay pangitaon, Di sa ato pa di ay kay ang pagbuhat man kaha sa buhat sa Ginoo mo'y makapaigsuon, maglumba tagbuhat sa buhat sa Ginoo. Sulay na rog sorbi ang imong kinabuhi, ang imong gibuhat, buhat bas Ginoo. Isig na lang tag tanaw ba? Ako isipari, sige na lang kong tanaw ng TikTok. Buhat ba ka nis Ginoo? Kawan naman ko'y basa-basa sa Bible. Di naman ko mo preparar sa akong iwali. Mudritso na malang kong damag dito niya. Puwa pa kay kong mata. Kay naaman ko ng TikTok. Bupuwa mga itong matag tinotok. O ikaw bana ba? Sige nila kag hapyod anang manok. Sige nila kag sudong anang naong sa manok. Wan agan ikakatutok sa naong si mong asawa. Buhat pa ba ka nis Ginoo? Ikaw sad anak, sige lang kag tan-aw anang computer ka ng cellphone, hala pahiwi-hiwi anang imong naong, siging upload anang imong naong di anang naangkuan social media. Buhat ba kanis Ginoo? Hinana ba? Sige lang kag panindot anang imong balay, siging usab pintal, pamalit anang unsa pa na dihang mga decorations imong balay, portig yung nindota. Pero ang imong silingan gailaid sa kalisod, wa gani hapit ikapalit og asin, wa gyud ka mga ambisyon nga ilisan ang ilang ato punta nga busluto na kayo, ang ilang bungbo nga mura na lang og kanana ang gitabil-tabil na lang, imo untang bungbungan nga imbis mo palit kag bag-ong ipintal sa imong balay, imo na lang ipaayos balay sa imong silingan. Hain kay buhat sa Ginoo ana ba? Daghan kay kag pagkaon, gipangyabo na lang nimo kay nangapanos na, pero di jud ka manghatag og pagkaon anang gasing takaon. Imo pag yung abogon, wa na mo buang nga mo pagkaon tamuros iro mga buang mo samok ba ninyo buhat pa ka na sa Ginoo? Tutok mo muna ko. Kanang pagpaningil sa utang, buhat na sa Ginoo? Kada sang pagpangutang, buhat na sa Ginoo? Sige, ato nang hinahinayag check up. Kining pagpamaligyag slat, buhat ni sa Ginoo? Atong unang pagbasa, gihisgutan ang paghatag sa Ginoo og pagkaon sa mga Israelita dito sa disyerto. Katong pagkauna nga gitawag na tugmana o katong mga tukmo nga ilang ipangkaon, mga buntog, kuan to siya, gitawag to nilag pagkaon gikan sa langit. Kay wa man sila adto wa sila magbuhi sa mga langgam, wa sad sila magtanom aron mamunga atong murag nipis nga pan. So gitawag to nila og pan gikan sa langit. Nya mo sa toy atong gitubag sa atong salmo. Sa gitoy tubag nato ato. Gikan sa langit. Karong panahon na hain naman gikan ang atong pan, gikan sa langit o gikas bikiri. Hain naman gikan ron ang karne, gikan sa langit o gikan na sa supermarket o sa ihawan. Mao na siya. Nya sa una magdadara sila og ilang plato, ilatong kwaon ang mga pan, kutob silang mahimo, nya ilatong kanon. Nya human ikaugma lain na sad ang katusang mga buntog mangadto ra sad to inig ka kuan silang nataran ila ra sang pangdakpon. Ikaugma naanasad, ikaugma naanasad. 40 ka tuig ni og atong i-fast forward 40 ka tuig nga mao ni gibuhat sa Ginoo nila. Nya unsa man ganahan mo mao ni buhatos Ginoo nato? Kanang di na lang kita mo trabaho, matuog na lang ta igmatan to ikabuntag, manguha ta aton to ang
pan, kaunta, dakop ta ng tukmoy kagabi ikaw ugma na sad, sugot mo na. Uy, tubagoy. Sugot mo nga ang atong palibot mahimong disyerto, wa nagay mutubo nga tanom, way tubig, nga magsalig ra gid tas Ginoo kung sa iyang ihatag, sugot mo na. Uy, tubagoy. Anong di man mumutingog? Ako sugot ko, kamo sugot mo. Kapoy kay sigig trabaho kapoy kay sigig tanong. Ay nang maglingkod lang ta. Ana. Nga igsuon kining gipakita sa Ginoo sa unang pagbasa, iya lang gipamatud-an ba nga di gid ta mamatay sa gutom basta magsunod tas iyang kabubuton, basta magsunod tas iyang pulong ang tanan ihatag nato. Sige bitatag kantaan ng Seek ye first. Ano dahil, may kita mo kantaan ano? Pangitaa ang gingharian sa Dios. Nya sunod ayon, og ang tanan sa tisumay na igadugang kanimo, and all these things shall be added unto you. Nya punan din natog Hallelujah, hallelujah. Tuo mo anang kanta ha? Mutuo dili. Nya karon nahitabo na sa inyong kaugalingon, kumpleto na ba ang ihatag sa Ginoo? Kumpleto na? Uy, hapit na lang mong mga matay. Kuwang lang yapon, sige lang yapon paningkamot. Hapit na gani, dili kalakaw, kuwang lang yapon. Daghan kay natong nibati og ingon ana. Kuwang yun. Bisag nahimo ng mga bilyonaryo, kuwang kayo. Ang balay, porti ng dagkua, porti ng daghanang balay. Siging pamalit ang mga balay, mga condominium units, kuwang pa ang balay. Kuwang. Oh, na. Sige ng dawat og donisyon, kuwang. Wala, baligya po slat, kuwang pa. Kuwang. Bebe, nganong naingon ani man importi naman taning daghana. Porting daghanang bikiri. Porting daghana di ang mga bugas, galingas bugas, mga budigas bugas. Porting daghana. Nganong kuwang man? Kay wa na ta mangita sa Ginoo. Wa na ta mangita sa pulong sa Ginoo. Nangita na ta sa bunga sa pulong sa Ginoo. Di na ta gusto nga mahimong tamnanan sa pulong sa Ginoo. Ang ato nang gusto, sige lang tang pahimos sa bunga sa pulong sa Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo si Kristo mihulagway dili na di ay yuta ang tamnanan sa pulong sa Ginoo, kung dili kasing-kasing sa tao. So kung ang pulong sa Ginoo makahatag og katagbawan sa tanan natong gikinahanglan, wala ka nang hahanapin pa ang kondisyon patubua sa imong kasing-kasing og pabungaha. Nya narabay upat ka klase sa kasing-kasing nga gitawag ni Kristo og yuta diri sa atong ebanghelyo. Ang tulo ka matang sa kasing-kasing dili makapabungas pulong sa Ginoo matud pa niya. Naay murag agianan nga inigtugpa kuno sa pulong sa Ginoo, tukaon ras mga langgam kay di man kasud ngadto sa ilawom. Naasay batuon nga musod tinuod sa ilawom pero nipis kay giyuta, inig sigas adlaw, malaos ra pod. Nasad untay ilawom og giyuta pero wa sad niya limpyuhi sa mga sampinit, magdungag tubo og ang pulong, tikyo pan sa sampinit, patay gyapong pulong. Pero naay usa ka yuta nga tawag niya og maayong yuta. Nya mao na ang makapatubo sa pulong sa Ginoo. Kumusta marong inyong kasing-kasing? Maayo o dili? Sige, tubag. Maayo. Ay kusga ko no be. Maayo? Maayo di ay. Nya nitubo na, namunga na ang pulong sa Ginoo diha. Namunga na ang kanang gugma sa kaaway. Kanang pulong ba higugmain yung kaaway? Sige na murog higugmas kaaway. Daghan ang nakapahimos ng mga kaaway ana. Obsulirap lang yapong mata.
Kanang giingon nga sa Ginoo nga ayaw palaguta ang inyong mga anak. Ayaw sila palaguta. Ana, namunga na ros yung kasing-kasing, wa mo magsigig palagot sa inyong mga anak. Wa? Oy, daghan kay mga ginikanan ang mga anak naglagot sa ginikanan. Ngano man ang makapalagot gyud anak kada yung siging sugo, siging sugo. Wa ra ba gyud mo ingon ang Ginoo pag sinuguay kamo. Unsa may tugon sa Ginoo? Pag alagaray kamo. Sama nga ako da nga lagad kaninyo kamo usab pangalagad mo sa usag-usa. Mao ra ba nay sugo? Ay, ang mga ginikanan siging sugo. Way mga sakristan nga nasuko sa pare. Wa? Bangutan na. Ala sugo sa spari, siging sugo. Pangasaba pa. Apil ning nang wali. Mao na karon ang resulta bisag daghan na kaitag nahimo nga mga bunga, mga pagkaon, mga puy-anan, dili na disyerto ang atong palibot kay may nakaitang laki bisag kabatuan ato ng matamnan, may nakaita purti na nato kunuhay ka eksperto, gimanipulate na natong maayo ang kalibutan nga bisan ganig kabatuan patuburo natong tubig pinaagi anang drilling of water. Ingon ana na ta ka grabe ka high-tech pero kuwang nga naman ang atong kasing-kasing dili maayong yuta. Nakaron unsaon man nga mahimong maayong yuta, hinaot unta nga sama ni Kristo, sama ni Moises ug sa mga maayong propeta, ang atong pagpaningkamot nga mo-income ta para untas kaayuhan sa uban. Ana gina ang paradigm, mo-income unta ta aron makapakaon ta sa uban, dili sa akong kaugalingon. Sige, lingian ang imong tupad. Ingna, adto ta mangaon ron sa amo. Ingna ba, na adto ta mangaon sa amo, ayaw na paglungag, dito na sa amo. Pag kita god karon siniguro ay manggod. Maningkamot ag maayog trabaho unya para sa atong kaugalingon. Tigon para sa kaugalingon. Hinumdum mo ato katong dako kay siyang income nya nagsigi siyang ingon unsa may buhaton ako ani inig-ani nako padak-an ko ni akong budiga nya ako ning isod ang tanan akong ani nya inigkasod na tanan mo ingon dayon ko. Hay undo pagkahayahay nimo sige lingkod-lingkod na lang kaon ana sud sa daghang katuigan di ni mahurot ningon na Ginoo oy buang karong gabi patay ka na. Mao nay atong problema karon kay sige tang tigom og kwarta siging tigom anang naang mga pagkaon siging paningkamot nga mo trabaho para sa atong kaugalingon nga kining atong kaugalingon mura ra man sa nigyamog mawa ra man ni karong taod-taod. Kaniro na nimba way siguro mauli pa ba ni sila? Labi na ning mga tiwasonon apil na sa ning nagwali way siguro makamisa pa ni unya. Labi na karon mo sikandos ra ba ko karon ingon ra ba kanusla kanang sikandos da ako no diha ang patay gyud mao human. Anya magsigi tag pakaon ani ang tanan natong bahandi para ani nga mura ra gyamog mawa ra dayon aporting paitas tong kinabuhi. Muna sugod karon kanang tanan ninyong balay, tanan ninyong pagkaon, tanan ninyong kwarta i-share gid na sa silingan. Sama sa gibuhat sa Ginoo nga ang gipauwan niyang mga mana dito para iya, dili to para ni Moises o ni Aaron, kung dili para gyud sa ilang katawhan nga giatiman. Apil sad sila, pero ang number one gyud nga tumong para gyud sa mga tao. Kanindot unta ang tanang kwarta sa atong mga politicians o sa atong mga businessmen nga mga dato kay tanan ihatag unta nila
para sa panginahanglan sa katawhan, dili sa pagsigig tigom nga gatungtong na sila purting dakuang bundo diha sa kwarta, milyon, trilyon, bilyon, ila na nang gipangtungtungan nya ako ra gid ni bahala nagnaay billion of people nga wa gid tayo hapit kaon bisag kausa na lang sa usa ka adlaw. Mao ni karong COVID. Matod pa sa akong Diyos noon kayo nga ka-teammate, Pader, iampo in taon Pader oy nga mawa na ning COVID, nako 40 na nakong ampo ni sakit na ning akong hawak og inampo. Insya nga nung wa man ni mawa, nako ambot lang. Insya Pader oy nga no maning ako diri wa na mo koy simba-simba kay kuha na sa lagi siya nilapas siya. Arang-arang des inyo kay okay ra man kadiag mo simba ang senior nako dili okay oy. Sa naa lagi mo simba nako mga buangon. Tuman gyud. Insya mayo inyo. Amo diri Pader istrikto kay Pader. Wa na jud ko kasimba duha na katuig. Wa na jud ko no siya kagawas balay. Mo na iampo Pader nga mawa na ni aron mabalik na kog simba. Nako ay na lang paghunahuna ng simba nga mabalik pa ka. Masigig so di mong simbahan lungo na imong gisakyan. Ang hunahuna hinoon pabungaha ang pulong sa Ginoo diha nimo. Tumana ang tanang sugo sa Ginoo kutob sa imong mahimo. Kanang sugo sa Ginoong higugmaay mong kaaway, pasayloay mong isigkatawag kapituan kapito, pasudlas inyong balay ang way balay, pakana ang gigutom, alimahi ang mga masakiton, duawa ang mga binilanggo, kana buhata na og uban pang sugo sa Ginoo, ayaw na pagunahuna makasimba pa bakag dili. Kaysa pagbuhat ni mo ana, labaw pakas gasimbas Ginoo, misud gyud ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Kita gud gusto lang kita mo simba nya inig humas misa linibakay dayon inig uli. Usa may kapuslanan ana? Oh, di ba? Anong lain naman kay mong tinanawan ako? Kana mo importante. Nako tanawa kitang tanang Katoliko tibuok kalibutan ato ning buhaton ang tanang sugos Ginoo atong buhaton kaning COVID mawa ra ni kausa mawa ra gid ni. Mura ra ni siya ana ba? Wala. Clear na. Nga naman, bang-an kas gahom sa Ginoo, giminusan ka, nakaminos ka sa iyang Almighty, sa iyang pagkaway sukod nga makagagahom, pero dili siya muhatag sa mga tao na dili maayo ang kasing-kasing. Kaya nga naman, sayang. Bisag buuan panagdaghan kaayo nga mga grasya, sayang ragyapon. Mura ra kag nagbuo og tubig sa busloton nga balde. Mahurot na lang na pila ka tons nga tubig imong ibubuan ang baldiha, di gid na mapuno kay ngano man buslot. Kamo magkuan mo magbuo mong tubig sa buslot nga container? Ha? Nya kumusta mo ron yung kasing-kasing buslot o dili? Nya niawas na padong yung silingan. Una buslot lang na sa imong personal selfish nga mga pangandoy. Kay kanira bang makabuslot sa atong kasing-kasing kaning yung atong pagkadaok, kining atong pagkahakog, kining atong pagka-selfish, pagka mapatuyangon sa kaugalingon, patay gid ang atong kasing-kasing, buslot gid na siya. Di gid na kalahos ngadtos uban, mahurot ra na diha. Oh. Kumusta man ning nagwali? Busloton? Kamo na lay tan-aw naong.